Mayong adlaw mga igsuon ko diha ni Kristo. Welcome sa usa na pod ka Domingo. Diin kita magkahiusa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Ginoo kay siya ang tinubdan sa tanan ug siya ang tagahatag sa atong panginahanglanon sa matag adlaw. Busa atong pasalamatan ug pasidunggan ang atong buhi nga Dios. Daygon nato siya sa tibuok nato nga kinabuhi. Sa pagsugod, akong pagabasahon ang pulong sa Ginoo nga makita sa unang Kronikas 29, versikulo 11-13. Imo o Ginoo ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya, ang kadaugan, ug imo ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta, ingon man ang gingharian, ug labaw ikaw sa tanan. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog, hari ka sa tanan, ug anaa kanimo ang tanang gahom ug kusog, ug makahatag ka gahom ug kusog sa tanan. Karon nagpasalamat kami kanimo, o among Dios, ug gidaig namo ang mahimayaon mong ngalan. Magampo kita. Ginoo, dalaygon ka sa matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat sa kalipay ug kadasig nga imong gihatag kanamo. Amo kang ginadayeg o ginasimba sa ngalan ni Jesus. Amen. Gihangyo ko ang tanan sa pagtindog ug atong awitan nga puno sa kalipay ang atong buhi nga Dios.
Sa langit ug sa yuta ang tanan, o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na walay katapusan, o Diyos awit mo ang gugma mo. Tungog o gimaya sa langit o sa yuta ang tanan, o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na walay katapusan, o Diyos awit mo ang gugma mo. Ginoo Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang nagmo simbahon mong halaran. Kaya ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Tuog o gimaya sa langit ug sa yuta ang tanan, o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na walay katapusan, o Diyos awit ko ang gugma mo. Ginoo Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang nagmo simbahon mong halaran. Kaya ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Ginoo Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang nagmo simbahon mong halaran. Kaya ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Ginoo Diyos mahigugmaon sa tanan, tapos kang nagmo simbahon mong halaran. Kaya ang tanan kong gugma ginatugyan ko kanimo, ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. Ang kinabuhi ko o Diyos kanimo lamang. My hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. His oath, His covenant, His blood support me in the whelming flood. When all around my soul gives way,
Maayong adlaw mga kaigsuonan ko. Salamat sa Ginoo kay diin kita nakatapok na pod karong Domingguha aron sa pagtuon sa pulong sa Dios. Magaduko ta sa atoang mga ulo ug magampo kita. Ginoong Dios, nangayo kami sa paglamdag sa balaang espiritu aron masabtan namo o Dios ug maikinabuhi ang imuhang pulong karong adlaw. Nang hinaot ko o Dios nga ang amuang kinabuhi mahimo gayong panalangin sa mga katawhan sa amuang palibot. Diin o Dios, dagaya usab o Dios ang amuang pagtuo diha kanimo kay kabalumi nga ang imuhang panalangin usab kanamo dagaya usab. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Usa sa mga butang karong panahon na nga diin kinahanglan gyud nga gahinan nato og dakong panahon sa pag-ampo mga kaigsuonan ko kay kinig yung pag-eskwela sa atoang mga kaanakan, no? Diri sa balay namo kay naakoy usa ka kolehiyo unya naapod koy elementary. Ang amoang student worker nga naa sa kolehiyo karong panahon na nagpagawas gayud sa iyahang gibati sa klase sa edukasyon nga iyahang giagian karong panahona. Guol kay siya kay dili siya kasabot sa iyahang mga maestro ug maestra nga gaistorya sa internet kay usahay dili niya kini madunggan og pag-ayo ug napoy usahay nga kaning murag magkabuang ang atoang internet, ang amuang internet. Wala ko kabalo sa inyuha. Pero I think ang tibuok Pilipinas karon kay usa man gyud na sa challenge nato kining atoang internet. Dili lang pod sa ingon ana nga paagi, basin pod dili kayo ko sigurado niini, pero nakita nako nga kaning ang requirements ug ang mga reading assignments ug uban pa nga buluhaton sa amoang student worker kay daghan kaayo. Murag nagdungan-dungan ang mga maestro ug maestra ug hatag ug mga assignments and requirements sa iya kumpara sa kadtong wala pa siya nagsugod sa pag-eskwela kining pinaagi aning unsa ni kaning online nga class. Tungod niini galibog siya og adunay kabalaka ang iyang kasing-kasing kung mahimo pabagayod siyang maayo nga estudyante ug maayo nga makat-on sa iyang mga kurso nga gikuha. Ako apong anak karong panahon na tungod pod lagi sa nagkabuang internet dinhi sa atoang dapit kay na ulahin na pod sa iyang mga buluhaton ug mga requirements nga apason tungod sa iyang situation. Ug wala ko kabalo sa inyo ha, many of you nga mga maestra ug mga estudyante man nga magsugod ang klase karong Oktubre, kabalo ko nga gakinahanglan gayud kamo sa mga pag-ampo ilabi na sa ato ang simbahan diri sa GCAF. Ako mismo usa ka na kanunay sa ako ang ginaampo ug nakabantay mo ang ato ang prayer journal sa mga miagi, nag-focus gayud aning edukasyon sa ato ang mga anak, no? Bisan ang pagsugod og klase sa Oktubre, murag dili naman kaayo gyud ni siya pariho sa una. Ako nagsugod ko og eskwela usab sa ako ang kolehiyo early 2000. Bisan og unsaon pod nako og lantaw sa ako ang kaugalingon niadtong panahona naagyud ni mugawas ning ako ang garbo nga magsulti sa akong kaugalingon nga maayo ko nga estudyante, okay lang ko sa ako ang estudyante, pagka-estudyante. But looking at it from the perspective karong panahon na, nakita nako kung unsa gyud ay ko ka way klaro nga estudyante ni adtong panahon na. Kabantay mo sa mga social media na ay mga memes karon nga kanang nagpakita or nagpagawas bitaw sa pagpasigarbo sa mga tao sa kurso or sa karir nga ilahang gikuha. Naatay mga kaigsuunan nga mga nurse nga who is so proud of their profession and they make it as a meme, no? Kami nga mga ingon ani nga profesyon, ingon ani ang amuang kahimtang
dili pareho sa uban. Not only that, mga IT people are kanang proud of their kanang unsa ni profession ug ilahang napili nga kurso. We see civil engineers, computer people ug uban pa, they make it a meme to show to the people nga unsa nila kagugma ang kining ilahang ginabuhat or kurso nga ginakuha. Ako mismo naapod mi kaming gakuha og engineering sa una, naapod mi pagpasigarbo sa amo ang kurso. Dili man uso ang meme sa una, pero naay duha ka butang nga naa didto ang garbo namo isip mga engineering student. Usa ni ana kay ang amo ang notebook nga puno og mathematical formula, theorems ug uban pa nga mga mathematical equations nga amo ang gikopya didto sa blackboard sa amo ang maestro ug maestra. Ang ikaduha ni ana kay ang amo ang scientific calculator. We take pride in those two things nga amo anang gisulod diha sa luyo sa bulsa sa amo ang pantalon. And those are the essential things nga gikinahanglan sa usa ka engineer. Ang uban pwede na daw to ipadaplin lang, and we take pride of that, no? Kay ang uban man kuno bit-bit og mga baga kayo nga libro apan ang usa ka engineering student scientific calculator, notebook, pwede na moadtog eskwela. Nay usa ka panahon nga ako ang igagaw ni bisita sa gikan sa US ni bisita, usa siya ka nurse, and I was a student back then. I was so proud nga kanang ako ang gibutang ang ako ang notebook tapad gyud didto sa asa diin niya makita og dali. Unya tuod man iyang nakit-an ug iyang gitan-aw, unya nisulti din siya og mga butang nga murag makapabaga sa atay, no? Kanang mga praises nga grabiha ani oy di ko kasabot ni ini. Unya ako pud mismo ning natandog po dayon ang garbo kung unsa lugar kamaayo nga estudyante. But then wala nila nahibal-an kay kung imuhang tan-awon ang ako ang grado ni adtong panahona ga kumbabit o wala sila kabalo nga sa miagi nga semester aduna di ay ko'y mga hagbong nga mga subject, but I take pride in telling myself nga okay ra ko, maayo ko nga estudyante kay naa ko'y notebook nga puno og mga equations, and I tell people that I'm okay, that I am a good student, when in fact dili di ay ko maayo nga estudyante. When we look at humanity, makita nato nga tungod sa fall, Genesis chapter 3, naa kitay tendency nga murag lantawon nato ang ato ang kaugalingon nga mas adunay mas maayo nga sitwasyon, or we look at ourselves much better than what the Bible actually tells us of who we are. Si Louis Giglio, na siya ay preaching series called Indescribable o How Great is Our God. Usa to siya ka mga pagwali ni Louis Giglio nga iyahang gidescribe ang binuhat sa Dios kung unsa ka maanindot kini, unsa ka grande kini, unsa kini kadako, ug ikumpara sa atua, insignificant ra kaayo ta nga mga katawhan in front of the creation of God, kining tibuok kawanangan ug ang mga sulod niini. Makita na kung unsa kita kagamay ra gyud diay sa tanang binuhat sa Dios. But Louis Giglio said something like this, kining sala nga naa bitaw sa kinasuluran nato, naay tendency nga sultian taniya nga kung unsa kita kabililhon iyang isulsol sa atong una-una ug kasing-kasing nga kita murag sentro sa tibuok universe. This kanang fuels our pride. Mao kini ang gisulti ni Louis Giglio about ourselves, nga importante ta
tungod sa sala nga naa sa atong kaugalingon, we bloat ourselves up and tell ourselves nga importante ko, kinahanglan nga paminawon ko ninyo. We have the ability to bloat ourselves up to a point that we see ourselves nga significant. Pero kung lantawon nimo ang pulong sa Dios, makita nimo nga ang Biblia nagasulti nga kita mura ra di ay og usa ka tipasi sa humay nga dali rang huyupon sa huyuhoy sa langit. O mura lang kita og buling or abog nga sa usa ka huyop sa hangin mawala na dayon. Mura lang kita og usa ka sagbot nga mugawas karong taknaa ug sa sunod nga takna mawala or mahanaw ra dayon. Ingon ana kita ka insignificant matud pa sa Biblia. Si King Solomon nagaingon, vanity of vanities sa libro sa Ecclesiastes. Tanan sa kinabuhi, everything in life is but a vanity. Ang Hebrehanon nga pulong anang vanity kay ang pulong nga hevel, or sa paghubad sa Binisaya kay mura lang siya og kanang, or sa in English mura lang siya og a vapor or a mist nga naa karon sunod segundo mawala radayon. But that's what we are. Usa kita ka binuhat sa Dios nga og lantawon nimo, ikumpara nimo sa universe ug ikumpara nimo sa pagkadako ug pagkakusgan sa Dios. We are insignificant. However, again, tungod sa fall, sa pagkalaglag, atong ginasultian ang atoang kaugalingon of the opposite of that. Atong ginaingon sa atoang kaugalingon, dili lang sa atoang kaugalingon ug sa ubang tawo nga importante kita, naa kitay bili. I even tell myself nga I was a good student, I was a good person when in fact I was really not. Kung imuhang lantawon lang, we tell ourselves kung unsa kita ka maayo, kung unsa kita ka buutan, kung unsa kita ka relihiyoso, ug unsa ang atoang ginabuhat nga kanang purposeful ug it matters a lot. Sa pipila ka semana nga miagi, usa sa atoang kauban dinhi sa staff sa GCAF namatay, ug aduna ako'y tsansa nga makabisita sa iyaha, sa iyahang patay nga lawas, kauban sa iyahang pamilya, ug makawali usab didto. Maula gini kining usahay nga makabisita kita og usa ka lugar nga daghan ang tawo nga maminaw. Ang atuwa usab nga pagwali, ilabi na kung nagasentro sa Ebanghelyo ni Kristo, murag mainiton usab nga pagwali, nga murag aduna pay pakurug-kurug sa tingog ug pinasagit-sagit because of the passion, kay basin ang mga tawo pirmiro pa nilang pagpaminaw sa Ebanghelyo ni Kristo. And tuod man ang katong lugara kay puno gyud siya, murag usa siya ka barangay nga puros paryente ug puros uyuan ug uban pa nga naminaw. Unya kini nga mga paryente kay dili pareho nato og simbahan, naa sa pikas og dako nga simbahan, adunay relihiyon apan dili ta sigurado sa relasyon diha ni Ginoong Kristo Jesus. Sa pagkahuman nako og pagwali, niduol ang mga kalalakinan ug nakig-istorya di ay dayon kanako. Ug ilaha di ay gisaysay kanako kung unsa sila ka usa ka pamilya nga dako kayo ug daghan na kay pagsulay nga giagian apan tungod sa pagkamaayo nila, pagkarelihiyoso ug kanang pagkabuutan nila isip usa ka pamilya kumpara sa uban tawo or ubang klaseng pamilya. Ang nakalahutay sila ug ang Ginoo lugar nagpanalangin kanila tungod kay sila maayo ug buutan. They tell themselves that apart from Christ, okay lang mi. Apart from the grace of God, buutan man mi nga mga tawo,
okay man mi nga mga tawo. Maunang nakalahutay kami sa mga pagsulay sa kinabuhi ni atong panahon na. Kung ato ang lantawon ang pulong sa Dios nga ato ang pagatun-an karon diha sa Mateo 21, magsugod sa bersikulo 23, makita nato nga ang panghuna-una sa mga chief priests ug ang mga ansyano, mga elder sa mga katawhan ni adtong panahon na pare-pareho usab no sa panghuna-una nako ni adtong panahon na ug sa panghuna-una sa kasagaran sa mga katawhan, ilabi na sa ilahang panlantaw sa ilang kaugalingon ug kung kinsa sila. Ang Mateo 21 nagpakita nato og kining pagsaysay ilabi na kining chief priests ug mga elders sa ilahang pakigatubang kang Ginoong Hesus. Apan sa wala pa kana nahitabo, si Mateo nagsulat og duha ka panghitabo nga nag-andam or nagplastar niining istoryaha nga diin nakita na ni Hesus kining mga chief priests. Ang usa ni ana kay kadtong gibalibag bitaw ni Hesus ang mga lamisa sa kadtong nagtinda didto sa templo. Tungod kay ang templo sa Dios imbis usaon ta siya ka lugar alampuanan para sa mga nasod, nahimo naman hinuong mga puloy-anan sa mga kawatan. Nasuko og pag-ayo si Ginoong Hesus ug dako kayo to siya og implikasyon in preparation sa ato ang pagahisgutan karon. Ang ikaduha would be kadtong gidiscuss last Sunday nga diin si Jesus kauban sa iyang mga disipulo nakakita og fig tree. Ug tungod kay walay bunga kining fig tree, gitunglo kani ni Jesus ug usa kini ka senyales nga nagsignify kung unsa ang status sa Israel nga walay bunga. Ug tungod ni ana nahimong gitunglo ni Ginoong Jesus. Ang kining duha ka event nagsulti kanato sa kinauyukan niini. Ilabi na didto sa nga makita sa Genesis chapter 12 nga ang promise sa Dios kang Abraham ug sa mga kaanakan or henerasyon ni Abraham nga nag-ingon ang Dios nga panalanginan ko kamo ug kamo unya mahimo ng panalangin sa mga kanasuran. Apan tungod sa ilahang gibuhat kining mga Israelita nga gipanguluhan niining mga religious leaders, nahimo naman hinuon ang templo imbis panalangin alang sa mga kanasuran, nahimo naman noong kapandulan sa mga katawhan. Nawala ang ilahang bunga, wala sila namunga isip panalangin sa mga sa kanasyonan sa palibot, kundili nahimo na silang kapandulan niini busa gitunglo ni Jesus ang fig tree. Isip usa ka senyales nga diin karon mausob na kini naanay kausaban nga mahitabo gikan sa karaang tugon, the old covenant, karon sa new covenant nga ato ang pagaistoryahan taud-taud lamang. Apan kining mga chief priests, religious leaders ug ang mga elders of the people, ginasultian gihapon nila ilang kaugalingon pirmi with these lies after lies that they are doing well. Okay lang sila. They are doing fine. Gipili sila sa mga katawhan, isip mga leaders, the one who has the authority. And naabot sa ilang una-una kay tungod naa sila sa posisyon sa ilahang relihiyon nga kung unsay ilahang buhaton bisan gikan sa ilang huna-huna. But then ingnon lang nila in the name of God, adunay approval gikan sa Ginoo, gikan kay Yahweh padung kanila. Liman ka matud pa sa Mateo, kining mga religious leaders would adorn themselves with beautiful and great clothes para makita sa mga tao nga sila gayud respetado. Mao'y giingon ni Jesus. Ug napoy usahay, they would go to the other extreme nga magsanina sila ug murag luoy kaayo ang ilahang nawong, ilahang tuyoon ug pahiwi-hiwi.
aron ipakita sa mga tao kung unsa sila kamatarong kay sila nagfasting man, matud pa ni Ginoong Hesus. Ginabuhat kana nila kay para makita sa mga katawhan, ilahang ginasultian ang ilahang kaugalingon o ginasultian nila ang mga katawhan nga okay lang sila. They are doing well. What they are doing are significant ug para sa Dios. Kay gibuhat ni nilang tanan when in fact Jesus saw them for who they really are. Mga tao nga hilabihan, kadautan, hugaw sa sulod, puno og mga ulod, puno og mga maggots. And Jesus calls them as dangerous false teachers. Taas kayo ang panlantaw nila sa ilang kaugalingon tungod sa otoridad nga naa nga gihatag kanila sa mga tawo that they missed the Messiah. Ug kini nga otoridad makita nato karong panahona sa Mateo 21:23 samtang misulod sila ug nakita nila si Jesus nagtudlo didto sa mga katawhan kining mga saserdote ug mga ansyano sa lungsod. Gisultian dayon nila si Jesus, pinaagi ba sa unsang kagahom gibuhat mo kining mga butanga? Ilang giingnan si Jesus, ug kinsa may naghatag kanimo sa maong gahom? Sa pagpangutana niini sa mga relihiyosong tawo ug mga leaders, ilaha actually gipakita kung ang ilahang weakness. They expose themselves and their weakness kay tungod nagagikan man kini sa klase nga kasing-kasing nga puno sa garbo ug puno sa pagkabilib sa ilang kaugalingon nga kung usbon nato ang ilang pagpangutana, linya sa pagpangutana, makita pwede natong buhaton nga ingon ani, Jesus, ang among otoridad nagagikan sa balaod ni Moises. Tanan nga mga requirement sa balaod ni Moises amuang na-fulfill. Ang amuang apelyido or ang amuang tribo kay gikan kami sa tribo ni Levi. Levites, which are the tribe of the priests. Daghan kayong mga requirements sa Torah o sa translation sa Torah nga amuan ang nabuhat. Na-memorize na namo ang letra by letra sa balaod ni Moises. Maayo na kayo nga mga tawo ug tanan nga mga requirements amuan ang nabuhat, maunang naa kami otoridad nga mutudlo. Unsa may imong otoridad, Jesus, nganong gatudlo man ka? Ug asa man na gagikan imong otoridad? Makita nato sa pag-istorya or pagpangutana sa mga relihiyosong tawo sa ingon ana klase nga pangutana. Ilahang gisulti nga ang ilahang pagkatawo, ang ilahang mga ginabuhat aron ma-fulfill ang requirements, didto nagagikan ang ilahang pagkamatarong, ang ilahang spiritual authority. It came from their own self. Wala actually nagagikan sa Dios. They have forgotten that their ancestors nag-declare sa Genesis 15:6 that their ancestors, si Abraham, si Moses, ug uban pa, believed in God. Ug tungod sa ilahang pagtuo diha sa Dios, tanan nila nga gibuhat was credited to them as righteousness. Dili tungod sa ilang hard work, but tungod sa ilahang pagtuo sa Dios. Their authority, spiritual authority, ug ang ilahang katungod nga mahimong pangulo, wala nagagikan sa unsamang mga balaod nga ilahang gipaningkamutan nga mabuhat, kundili nagagikan kini sa grasya sa Dios nga diin sila nituo sa Dios. Jesus, being omniscient, saw all of these things. Nakita kini ni Jesus ang ilahang mga bakak,
ang mga bakak nga ilang ginataguan, ang mga bakak nga ginasulti nila sa ilang kaugalingon, ug ang mga bakak nga ilahang gisulti sa mga tawo, ug mao kini ang gusto i-expose ni Jesus. Gitubag sila ni Jesus niining sa ilang pangutana. Mitubag si Jesus, aduna usab ako'y ipangutana kaninyo. Kung inyong akong tug-anan niini, nan tug-anan ko usab kamo, pinaagi sa unsang kagahom gibuhat ko kining mga butanga. Ningon si Jesus, ang bautismo ni Juan, diin ba kadto gikan? Gikan ba sa langit o gikan ba sa mga tawo? Pagkadungog sa mga religious leaders ni adtong pangutana o request ni Ginoong Hesus, naglibog sila ug di sila kabalo o unsay itubag. Maunang nagsabot-sabot pa sila. They had to collaborate and ask themselves, unsa may atong tubag? Kung ato ang tubagon nga gikan sa langit, muingon unya siya kanato, nan nganong wala man lagi ninyo siya tuuhi. Or kung muingon kita nga gikan sa tawo, mahadlok ta. Kaya ang mga katawhan, gatuo ra bagyud nga si Juan usa ka propeta. Busa ang tubag nila kang Jesus kay kini. Ambot. Ambot lang ug asa gikan kining otoridad ni Juan. Ningon si Jesus usab kanila, nan dili ko usab kamo tug-anan pinaagi sa unsang kagahom gibuhat ko kining mga butanga. Dinhi nato makita nga kung ang imuha ganing otoridad or ang imuhang pagkamatarong or ang imuhang pagka-espirituhanon kay gikan lugar sa imuhang pagpaningkamot no nga mahimo kang maayo, mahimo kang buutan, inubanan sa approval sa mga tawo nga okay na dili gikan sa approval sa Dios. Ang integridad niining mga religious leaders atubangan sa kamatuoran sa Dios nahugno kini sa atubangan sa kamatuoran sa Dios tungod kay ang ilahang otoridad nagagikan man sa ilahang kaugalingong pagpaningkamot ug sa nagkausob nga approval sa mga tawo. Na-expose na hinuon karon nga ang otoridad nga naa kanila kay unstable, dili siya reliable, and ultimately false. Wala na hinuon sila'y otoridad at tubangan ni Jesus nga mo demand nga tubagon ni Jesus ang ilahang pangutana because in the first place, their authority is unstable and false. Makita nimo kung unsa ka genius ang klase sa pagtubag ni Ginoong Hesus niining mga tawhana nga kining mga tawo nga mutrap kang Ginoong Hesus nahimo na hinuong nabitik sa usalang kapangutana ni Ginoong Hesus. Amazing, the Lord Jesus Christ. Usa pa gyud nga gusto na kong i-discuss kanato kay ang area nga nganong gi-bring up man ni Ginoong Hesus si John the Baptist. Niining panahon na, patay na si John the Baptist, maunang caught unaware gayud kining mga chief priests. Gi-brought up ni Ginoong Hesus si John the Baptist because si John the Baptist placed a very important role sa connection sa Old Covenant ug ang New Covenant. Pagkahuman ni Prophet Malachi in the Old Testament, na ay 400 years nga wala na nagpadala ang Dios ug laun sa mang propeta nga gaistorya sa iyang mga pulong directly towards the people, to the people. Not until 400 years later nga naabot kining si John the Baptist ug actually gitagna na kini siya sa Isaias 40 versikulo 3 hangtod sa 5 nga adunay usa ka tingog nga nagaistorya gikan didto sa disyerto.
voice of the one calling who will prepare nga magpreparar sa dalanon sa Dios, sa dalanon sa Messiah. And I believe kining mga chief elders knew that, kay gisulti naman pud ni Jesus, gipanagna naman pud kini sa mga propeta. Ug bisan pa ang amahan ni John the Baptist, which was also a priest, si Zechariah, nakadungog sa pagpanag-an or sa prophetic message ni Angel Gabriel sa iyaha dito sa Lucas kapitulo 1, 15 hangtod sa 17 nga nag-ingon nga si Juan or ang imuhang anak will be great in the sight of the Lord. Nga bisan wala pa siya na tao, mapuno na kini siya sa balaang espiritu ug magdala siya ug daghang mga tao balik, mga tao sa Israel balik diha sa Dios. And he will go on before the Lord, kay siya man ang magpreparar sa Mesiyas, mao ang Dios, si Jesus, in the spirit and the power of Elijah, a prophet, to make ready and prepare the way of the Lord. Ang katungpulong nga ang ministry, ang buluhaton ni John the Baptist nga mudala balik sa mga katawhan sa Israel didto sa diha sa atubangan sa presensya sa Dios. Dili lang ni siya pareho sa gibuhat ni Nehemiah or ni Zerubbabel nga diin gikan didto sa Babylon, gidala niya balik physically ang mga Israelites sa promised land. It's not a physical returning, but it is one of a spiritual returning. Sa spirituhanong pamaagi, mubalik ang mga tao pinaagi sa paghugas, sa tubig, sa repentance, the water of repentance, and that is the baptism nga ginabuhat ni John the Baptist. A symbol of cleansing, pagpanglimpyo diha sa tubig sa bautismo. Mao kana nga ang ginasyagit perminti ni Juan Bautista kay repent and be baptized, for the kingdom of heaven is near. Pag hinulsol kamo Israel, kay mubalik na ang gingharian sa Dios, ana-ana ang gingharian sa Dios. What is John? Unsa may ginatawag ni John nga mo-repent ang mga katawhan sa Israel? Well, una ni ana ang ilahang rebellious nga panguna-una ug kasing-kasing nga gikan pa sa panahon ni Moises didto sa kawanangan, balik-balik ang kagahi ug ulo, ang rebellion. Ang idolatry sa kasing-kasing sa mga tawo, usapod kana nga gabalik-balik sa panahon sa Old Testament, gabalik-balik ang ilahang pag-worship ug laing mga Ginoo. And lastly, kining understanding sa mga tao sa Israel ni anang panahona nga ang pagkamatarong makuha nila diha sa pagbuhat or pagsunod sa balaod ni Moises, letra by letra. Maunay ginatawag usab ni John the Baptist nga maghinulsol kamo sa ingon ana, klaseng nga pagtulunan or ginatunan ninyo or pagtuo ninyo. Kay nga naman niingon man si Jesus kabahin kay John the Baptist nga siya gikan sa dalan sa pagkamatarong, atua ka ng mahisgutan taod-taod lang. Apan sa pananaw sa mga religious leaders kay John the Baptist, ilang nakita nga murag dili man ni siya pareho sa amuang nga lifestyle. Ang klase sa pagkinabuhi ni John the Baptist kay usaman nga kanang ascetic nga lifestyle. Matud pa nila, kini si John the Baptist, he doesn't look like us. He doesn't talk like us. Dili pareho og sinultian, dili pareho og tinudloan, dili pareho og ginakaon, probably dili pareho og baho kay si John the Baptist. Lain biya tong ginasulob ato
kanang unsa ni buhok diya ang ginasulob ni adtong tawhana. And these religious leaders, nakita nila si John the Baptist as somebody nga walay bearing or murag small time lang religious person. Small time. Kami mga big timer mga leaders of the kaning sa Israel, Judaism. Daghang panahon nga gikatawan siguro nila si John the Baptist. Daghang panahon nga lutos nila ang mga tinun-an ni John the Baptist. Daghang panahon nga gikatawan nila ang buluhaton ni John. Siguro na kadtong panahon nga namatay si John the Baptist, grabe ang ilahang selebrasyon ni ato. But then they cannot deny the fact nga hinay-hinay ang mga tao sa Israel ning usob. Adunay daghang nagpabautismo ug nituo sa pagwali ni Juan Bautista nga maghinulsol ug mobalik sa Dios. And many have started to believe that indeed he is a prophet of God. Kining mga leaders, religious leaders, keep telling themselves nga naa lagi ta sa saktong lugar, maayo lagi tang tawo, apan kung lantawon nimo ang palibot, nagka-expose na kining mga daotang kasing-kasing ug binuhatan niining mga tao. Jesus was not finished with them yet. Maunang karon si Jesus muhimo siya punto nga diin makahingangha ug makapaamgo niining mga religious leaders, mga chief priests. Ningon si Jesus sugod sa 28. Unsay hinyong huna-huna paghuna-una niini? Usa ka tawo may duha ka anak nga lalaki. Ug miadto siya sa usa ug miingon kaniya, anak, umadto ka og pagbuhat didto sa parasan karon. Ug ang anak mitubag, dili ko. Apan sa ulahi nagbasol siya ug siya miadto. Bersikulo 31, ug ang tawo miadto sa ikaduhang anak ug iyang gisultihan siya sa ingon ug siya mitubag kaniya, moadto ako tay. Apan wala di ay siya moadto. Hain man niining duruha ang nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Sila karon miingon, ang mga religious leaders miingon, ang nahiuna maoy mituo sa iyang amahan. Niining pasumbingay, si Jesus gidescribe niya ang Jewish people into two kinds of groups or two sons. Ang pirmiro nga grupo kay mga tawo nga nahibalo, adunay kahibalo sa sugo ni Moises ug sa tanang mga commandments, apan ang ilahang kinabuhi wala nahiuyon niini. Murag ni-decide sila nga dili nila kaya mabuhat kining buluhaton ni Moises or natawo sila sa sitwasyon nga dili nila kaya sundon ang balaod ni Moises. Maunang nagkinabuhi sila nga opposite sa balaod ni Moises. Mao kini ang mga tawhana nga mga prostitutes, mga criminals, mga tax collectors ug mga tawo nga tataw kaayo ang ilahang pagtalikod sa mga balaod ni Moises. The Old Covenant tells them to follow the commandments of God. Ang kining balaod ni Moises, apan dili man nila kaya. Apan here is John who preached on repentance, maghinulsol kamo, mag-usub kamo, samtang kining mga tawhana nga nakahibalo sa balaod sa Dios, ilang gilantaw, ilang kaugalingon in front of the mirror that is the law of Moses. Nakita nila kung unsa sila ka makasasala, kung unsa sila ka bulingot, atubangan sa samin sa balaod ni Moises. Naminaw sila kang Juan Bautista ug sila naghinulsol gayud sa ilahang mga kasalanan. Ug karon many of them starting to put their faith in the Lord Jesus Christ nga maoy
mukumpleto sa dakong istorya sa Dios diha sa bag-ong kasuguan, the new covenant. Ningon ang pasumbingay nga mauto sila kay tungod sa ilahang paghinulsol ug pagtuo sa gisulti ni Juan Bautista. Matud pa, mahitungod kang Ginoong Hesukristo, sila ang mga tao nga niingon og sige mo adto na lang ko. Sila na hinuon ang nanarbaho sa gingharian sa Dios. Apan ang ikaduha nga grupo nga giingnan sa amahan nga trabaho ka sa akong parasan nga mao ang karaang covenant, the old covenant. Ug ningon kining anak nga sige manarbaho ta, musunod kita sa balaod ni Moises. Apan nalimtan nila nga sa parasan sa Dios dili ang pagpaningkamot maoy mulungtad or mahimong kwentahon, kundili ang pagtuo nimo sa Dios nga gasugo kanimo didto sa parasan. Na naman ang ilahang focus sa litra by litra nga pagsunod sa balaod sa Dios. Ilahang nalimtan ang pagtuo o relasyon diha kay Yahweh. Nga sa panahon nga nakita nila or nadunggan nila ang pagwali ni Juan Bautista nga maghinulsol kamo, mingon silang kaugalingon, okay naman mi. Nganong maghinulsol man mi, nga nagtrabaho naman kami sa parasan sa Dios. Sa ilahang pagdeklarar ni ana nga mga pulong, sila mismo na disqualify sa pagtrabaho sa parasan sa Dios, nga sa panahon nga miabot ang Mesiyas nga si Ginoong Hesus, ila kining gisalikway ug wala gituhuan ug nahimo na hinuon silang wala na narbaho sa parasan sa Dios. Ningon si Jesus, sapagkat tinuod, 31, ang mga maniningil sa buhis ug ang mga daotang babay managsulod sa gingharian sa Dios una pa kaysa kaninyo ang ikaduhang anak. Nga ang leader ni ana mao kining kaistorya ni Ginoong Hesus. Kay kaninyo mianhi si Juan nga nagtultol sa dalan sa pagkamatarong ug wala kamo mituo kaniya. Apan ang mga maniningil, mao na to, wala kamo mituo kaniya. Sila na hinuon maoy mituo kaniya. Ningon si Jesus nga si Juan Bautista nagagikan sa dalan sa pagkamatarong, dili ni tungod kay nanarbaho si Juan Bautista, kundili sama sa mga propeta nga miagi sa Old Testament. Ang pagkamatarong ni Juan Bautista kay nagagikan diha sa iyang pagtuo sa Dios. Daghang mga tao gatuo nga ang kining karaang tugon ug ang bag-ong tugon, the Old and the New Covenant are two different things. Apan ug basahon nimo ang pulong sa Dios, kining duha kay duha ka parte sa usa ka dakong istorya ni Ginoong Dios. Nga diin ang bag-ong tugon pinaagi kang Ginoong Hesus, actually maoy mo kompleto sa karaang tugon nga wala na fulfill sa mga Israelita. Again, in the book of Genesis chapter 15, Romans chapter 4, ug mga Hebrehanon 12 tells us that in the economy of God, it has always been faith that counts. Ang role ni John the Baptist is to smoothen, murag plastaron ug maayo ang dalan nga diin ang pagtransition, pagkompleto sa Old Covenant mahimo nang posible tungod kang Ginoong Hesus. Pinaagi ka Juan Bautista na ay tulo ka butang ginaingon ng Dios. Una, ang pagkamatarong moabot sa Israel
kung makita nila ang sayop sa ilahang tinuhuan ug sa ilahang ginabuhat sa una, and they will realize all of these things ug mutuyok sila ni ana, maghinulsol sila ni ana. Ang ikaduha, ang pagkamatarong moabot gayud sa Israel, kung dili lang nga mutuyok sila palayo sa ilang mga sala, kung dili mutuyok sila padulong sa Lamb of God who takes away the sin of the world, that is the Lord Jesus Christ. Ug ang ikatulo, pinaagi kang Juan Bautista, gisulti sa Dios nga kining Lamb of God will be the ultimate agent. Is the ultimate agent nga maoy mo fulfill sa purpose of Israel nga wala nila natuman nga diin sila karon mahimong panalangin sa tibuok kanasuran, pinaagi sa kaluwasan nga ihatag sa Mesiyas nga si Ginoong Hesus. Apan ang mga chief priests, ang mga elders and people, religious leaders told themselves nga okay lang lagi mi, morally, buutan kaayo mi, spiritually, kami, naami gibuhat, aron haduol kami sa Dios, politically, dako okay kayo among gahom, to persuade people financially, makalahutay kami tungod sa amuang sitwasyon. Everything is okay. These are the lies that they tell themselves. Spiritually, they are following God according to themselves. Niresulta ko na sa ilahang kinabuhi nga hayahay. Nganong mutuo man sila ug maghinulsol man sila sa ilang mga sala base sa gisulti ni Juan Bautista. You know, kita pod daghan putag ginasulti sa atong kaugalingon nga abi nato og tinuod apan bakak di ay kini. Naay usa ka youth worker nga miduol kanako ug pagawas sa iyang gibati kung unsa kalisod mo minister didto sa mga campus nga adunay mga adunahan ang mga estudyante. Kay kining mga estudyante kuno nga gakinahanglan gayud og mga salapi sa uban nga mga campus kay og tagaan nimo og pansit na sila, mutapok na sila og mahimong mapasalamaton kaayo ug maminaw dayon sa pulong sa Dios. Apan naay mga campus nga adunahan gayud sa pagkita nga uy pansit unsa man na daghan man na sa amua. Nganong maminaw man minimo nga okay raman mi. Daghan man mi og salapi. Bisan karon sa panahon sa COVID-19, makalahutay raman mi. Wala man mi gakinahanglan og manluluwas kay in the first place nganong asa man mi unsa may iluwas sa amua nga hayahay man ang amuang kinabuhi. Many times these are the lies that we tell ourselves nga okay lang ko, buutan ra ko, ang akong makasalapi, mo'y akong sekuridad, maoy makaluwas kanako, kining mga butang sa ako ang palibot, maoy makatabang lang kanako, ang ako ang pagkamaayo, maoy makatabang kanako, ang ako ang apelyido, maoy makatabang kanako. But those are all lies, bakak ka ng tanan, kay tungod apart from the Lord Jesus Christ, wala gayoy paglaom ni ining kalibutan. Unsa may mga bakak nga imuhang gisulti sa imuhang kaugalingon karong mga panahon. Hinumdumi kini nga kung unsa klase nimo gikinabuhi ang imuhang kaugalingon, imong kinabuhi, nagagikan ka na sa klase usab sa pagtuo nga naa diha sa kinasuluran sa imong kasing-kasing. Pareho sa pagwali ni adtong si Manaha, kabalo ko nga daghan usab kaayo kanato nag-struggle tungod niining pandemya. This pandemic has brought the worst in many believers including me. As I went through this pandemic, gasigi usab ako og una-una nga basin okay ra siguro nga murag muundang na lang ko niining pagministry, pahulay sa ako since murag feeling nako
wala man ko'y mabuhat karong panahon na. Usahay, these are the lies that I tell myself nga, pwede siguro nga, muli na lang sa ako. Total, kung mawala kining buluhaton diri sa Cagayan de Oro City, naamang ko'y kadaganan, mutabang ko sa business dito sa akuang sa pamilya, then I could be more comfortable didtong dapita kauban sa palibot nga diin naa diha ang akuang pamilya. I can always go home and help in the family business. Then I will be fine financially, I will be fine. Okay lang ko kung ako anang buhaton. However, as I went through this story ni Jesus Christ with this chief priest, na-realize na ko in light of God's word that it is actually telling me that, the lies, ang kaning bakak nga akong ginasulti sa akong kaugalingon is telling me that I can get satisfaction in life kung ako ang sundon ang desire sa ako ang flesh, ang akong kaugalingong desire. Instead of following God's purposes for my life. You see how twisted and how deceiving these lies we tell ourselves. But in light of God's infallible word, nakita nako nga everything else is just vapor. Kung wala ang Diyos ni anang tanan. Ako, I am never good enough. I am never good enough. Like I was never a good student before. I was never a good son to my parents. I was never a good brother to my brothers. Dili ko maayo nga amigo o rigala. Dili ko maayo, wala ko'y pulos. But during the times nga nakita nako kung unsa ako kaway pulos, maupod to nakita nako ng panahon nga ang grasya sa Dios dagaya. It was then that I realized nga diha sa ako ang kakulangon, ang Dios maoy mo kumpleto kanako. In times of my weakness, God is the strength of my heart. He is strong. When I am not good enough, Jesus is more than sufficient. Jesus is more than anything else that I could experience in this world. Siya maoy akong katagbawan, siya maoy akong pagkamatarong, siya ang ako ang kalipay, siya ang ako ang pag-asa, siya ako ang paglaom sa umaabot nga mga adlaw, ug wala nay lain pa. In light of God's word, makita nato that all else are just vapor and lies. I hope and I pray nga makita kana nato mga igsuon ug mas mahugot na hinuon ang ato ang pagsalig diha kang Ginoong Hesus. Magampo kita. Salamat o Dios sa imuhang pulong. Ug nagaampo ako nga mo tisok kini sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Tabangi kami nga mo duol ug mosalig lamang kang Ginoong Hesus. Kay apart from Him, wala gayoy kapuslanan niining kalibutan. Salamat o Dios sa imuhang grasya nga nagluwas ka namo. Tabangi kami nga mutubo gayud diha sa amuang pagsalig diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mayang adlaw sa tanan. Karon ang panahon nga atong simbahon ang Dios diha sa atong paghatag. Tuguti ko sa pagdasig kanimo diha sa pulong sa Dios nga makita diha sa Salmo kapitulo 96 bersikulo 7 ngadto sa 9. Daygan ninyo ang Ginoo kamong tanang katawhan sa kalibutan. Dayga ang iyang himaya o gahom. Ihatag sa Ginoo ang dungog nga angay sa iyang ngalan.
pagdala kamog halad ngadto sa iyang templo, pagyukbo kamo sa Ginoo. Inigpakita niya, pangurog kamo sa tubagan niya, kamong tanang katawhan sa kalibutan. Dayag kayo sa pulong sa Dios nga kita gisugo nga modayeg, mosimba, mohatag og pasidungog sa Ginoo. Og part niya ng paghatag og pasidungog pagsimba sa Dios atong nasabtan nga ang paghatag usa ka butang nga ato ang pagabuhaton isip ato ang paghatag og pasidungog paghimaya sa buhi nga Dios. Ako mga pagampo nga kaning pulong karon, ikaw nadasig, ikaw napahinumduman. Maghatag kita. Magampo kita. Amahan nga labing gamhanan nga Dios, ikaw ang tuburan sa kinabuhi, ikaw ang tuburan sa among gininhawa, ug ang tanan nga among naangkon gikan kanimo o Dios. Walay amua. Busa Ginoong Dios, kami nagapasalamat kanimo tungod nining dakong grasya nga imong gihatag kanamo. Ilabi na ang kaluwasan nga among natagamtaman diha lamang kang Hesus, pinaagi sa among pagtuo kaniya. Busa Ginoo, amo kang simbahon, alagaran, nga taliwala nining crisis, taliwala nining pandemya. I pray Ginoong Dios, ang imuhang kusog, ang imuhang balaang espiritu, magadasig kanamo kanunay sa pagpasidungog, paghimaya kanimo. Ako mga pagampo Ginoong Dios, nga imong dasigon ang imong katawhan, lig-unon nimo ang imong katawhan, ug isustinar nimo Ginoo ang tanan nimong katawhan. Akong pagampo nga ikaw gayud ang mapasidunggan sa among kinabuhi, nga kini nga sitwasyon among mapadayag nga ikaw gayud buhi sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen.